makikaon taron. Naipakal siya sa unahan. Madutaran sa Mati Mountain Resort. Kay makikaon ta. Kay naipapakal si Mambet atong kauban sa trabaho. Ang may chairman sa department. Kaya bago siya ni-graduate sa iyang kanang doctor's degree. Congrats Mambet. So musubida pa sa og pila kilometro para na makakaunta ni ron. Pasado na ba alauna. Medyo gutom na yun. Kisi-kisi kining humbaron. Una ang galing. Barangay Mati na siya sa Naawan. Before na siya sa Lubilan. Lubilan may mas kanang famous sa mga mountain resort. Pero napo diri sa Mati. Barangay Mati. Panato andron. Diri daw tala ng utana ta kanina. Bintaharan ni ron kay dili kayo init ba. Alauna na meron sa hapon pero dili kayo init. Landong ra. Problema ni ron umuulan. Muulan ko niya pagpanahog na to. Kira muulan kay maglimpyo rin tagbike. Bida na po. Kabugnaw. Bugnaw nga palibot dari. Kaya kang kikahoy. Layo pang Mountain Resort Redam? Adol na, kadyanaan. Selamat. Bida na po. Hello. Salamat. Para recovery na nih. Bermau na niyo. Turyate. Bidang apa kayo? Ya, birada para sa pakals.
balay mo bayad. Mabakas. Yapit ka to balay? Balay mo gani lakas. Dili gihapon pa agi inyo balay. Ito pikas ka.